Migo, undamon sa nato ang pagluto karong video ha. Kay basing hot na natagkusog migo ba o nang karong adlaw uban ni inyong gwapong amigo mamutong pangpadungag og kusog kauban ang walop na chika. Can you shoot your shot? I'm done playing games now. Gaon sa mga diri. Sabay tata mamutong tan duha ta. Pag sure. Asa imong kuya? Wala imong kuya diri ha. Mamutong ta. Asa man puta mamuto nga. Wa may kalubihan diri. Ako na bahala dira ha. Mura juga way salig sa kuwa ba. Asa mo? Mamutong raman ta di ba? Ito na niya. Oh, mutong kami ha. Mamutong mo. Oh. Pes, mamutong mo dahil mo, muuban ko. Muuban ka? Muuban ko kailan may higupog sa po ba? Pabono na nato ta. Sa pa si tata. Galas gawa amigo sugod parang gani sa mong paglakaw murag di malas na. Ngano manggod bang maguban-uban ni iyang kuya nga perting sa muka? Sama na kliti, mamutong mo niya maghulingan. Sige na, sige. Na, inyong gwapong amigo di jud maka-holding hands kay namoy tanod na guban-uban. Kini tanura murag lami kayo sa agon aning basakan. Nyaon saon taman migo murag di man ato ni masaag ning tanura kay murag swito man ni siya aning lugar. Sapa ning kalaki haklite. Abi na ko mamutong tanganong sa kabasaka naman eh. Asig reklamo dira ay ko robe nagpugos-pugos mo uban na. Alin na sabi na sa mga? Alin na yay nagreklamo diha uy. Sus migo pagka-reklamador na lang jud kuya ha pero nalipat jud siya kay nagunitan ako ang kamot sa manghod niya. Hoy! Oh. Dahil nato diri sa kilubian. Kasi labi ko kung sa ka manguha ng kilubian sa musilingan. Yo, ano? Yahan nga rabot. Ay, so salins na klite. Ay kabala ka Clyde, kaya na ko ni. Kaya na ko nasakon sa unsa man nakataas. Sige na, sige Koy bala si mo. Lagi hilak ng draa. Dagang istorya. Ubanta. Automatic magpakitang gilas yun na yung gwapong amigo iya jud ang katkaton ang lubi bisag unsa pa nakataas. Sure ka kaya imong sakon? Wala imposible basta makauban ti ka sa motor. Nag-holding hands ta. Automatic migo sa walay pagduha-duha holding hands ra gibalaw nya ang lubi ako nang gisaka. Nya amigo ato asa din ang hakakan aron natay tamakan. Sus porbida tawhan na peptira man day mubuan lubi ha. Ay nasi katawa dira amigo hotdan na nagkuha ng mga butong dira kay aron mabalhin na ta sa pikas punuan ba. Amigo ang pagpanguhag butong ato nang paspasan kay basig makitaan pa ta sa silingan. Ya, bilib ni sa kuha. Unsay bilib. Grabe man tong lubiha nga perti mo tong mubuha. Uno man dig mo bu at least akong gisak ka. Gisaka. Gisaka nga igor mo tong gikabuha. Ay namo kalis ba may pagato na ni gisog na ng kuskus. Sige na, sige na. Sus grabe migo wala pa jud bilib iyang kuya sa kuha. Nga dili naman unta importante kung unsa kataas ang lubi kay ang pinaka-importante dira amigo among nakuhaan ang kalubinan sa silingan. Sige na amigo di na nato ning langayan ato nang buko ni iyang lubi. Aw mali day migo buko na nato ang kuha nato nga mga lubi. Na kalamit na lang gyud sa sabaw migo ba perting tamisa. Unya ang unod sa chika perting putia. Aw mali ang unod sa lubi perting pitia. Na naglibog ng inyong gwapong amigo ha puti or piti basta importante silang duha lami. Ya speaking of lami migo mas mulami pa gyud ning lubi sa tong silingan pag ato ning sabawan. Aysan unya gatasan samot na migo og imong mafitahan. Di ba migo ing nakog bakakon malamian jud kag imong matagamtaman. Tanawa migo di ba makrima. Maura ni ginatawag og lamaw nila nga perting lamia kaunon ba. Ya manulod sa tamigo ha kay murag naulanan na ta ba. Yaw man naman mga una ta. Tawag sa tingali natin kuya bang nangaon na ta. Ang gusto na kuya. Sus tawgon pag yun niya na yung kuya nga wam tanan ning tabang og saka og kuskus sa tuwa ba. Na bahala na imong kuya dira basta kay importante mo kaon og dagan aning butong. Kay para sa next video migo kusgan ko maglo loto.